Alright! Ahoy! Ahoy! Ayan. Nag-recharge. Nag-recharge kita. Ayan. Salamat po sa papuds ni ate. May bisita kita. May bisita kita. Siyempre, ang saro sa mga winners. Saro sa mga masugid na paradalan kang Dos Bosabos. Ano to, nag-atot ka? O? Nagpugol ng atot. Ay, Naitigab. para sa amparong. Okay, para naman yan, Kuya Boy, isang sa winner ta kang last week. Hindi na matanda ko ang episode dito. Mm-hmm. Si Ate Beth. Ate Beth. Guzman. Yes. Guzman. Yeah. Ate Beth Guzman. Ate Beth, maray na pagkabanggi. Bation mo po sa imong mga fans. Ayan, na di man nagdadaan. Ate Beth sa camera mag-iling. O, yan. Yan. Sige. Bati mo na si mga kaibahan mo sa harong, nagdalan ko niyan. Batian mo na Ate Beth. Ang kaibahan sa Ate Beth. Kapipinsana. May mga kapipinsana. Sa imong mga barkada. Si Sa imong lalabs. si nabati ko si Annabel dyan sa Concepcion, si Maricar. Tapos sa kataid ko si Ate Ellie, si Ate Days. Apo. Yan. Ate Beth, haloy ka na pong nagdadalan kang sa muyang programa. Ayo. Peri-permi. Pero. Ayan. So, dahil duman sa imong comment, ano pala itong comment mo? Tanong gana ka. Pero ko yan eh. Kami karagwapo ako. Iyo, garo Alken. Kaya, gumina na si Ate Beth kang mga abot dyan ka mga items. mga merchandise. Ali po sa yung mga sponsors sa Suzuki, Otonaga, Sarong Payong. Yan, Sarong Payong. Ate Beth, may payong ka na? Baka may raot. Ano ito? Baka may raot. Ibalik Baka ang magamit ang route kaya. Ayan. Kaya man. Okay na siya. Iga pa siya ni... Ikaw pa siya ning, Ano na yung nag-uuldot na yan? ano niyo? Mag Lagana ni Lola. Kayo ini para makahangos si Lola. Para makahangos. Garapon niya. Kapag sabi mo, akala ko Ano yan? yan. Garapon. Mag yan. Garo, hali sa Suzuki. Giraray. Suzuki Otonaga. Salamat po kay Kuya Joel. Salamat. And sa Suzuki Otonaga. And, yan. Tapos, pag maguno ka ning... Si Ate iyo. Beth, mga Dapat po gulay. ako kaning Ate Beth, kung maluwas kaning harong, nakakopya ka kani, nakapayong ka, tapos dara mo po ini. Tapos, Surusop-supon mo na iyan. itong straw. Ayan. Ano yung Tapos, pag nagkamalakaw-lakaw, Iyo. dapat sa ka, igwa siya ni... Igwa kaning pocket wifi, hali sa Smart, salamat po. Yan. Ayan, magagamit mo ni ate kapag nag-online class ka. Yan. Tapos kung siyempre, paralakaw, nakapayong, nakasuulot ka niya, naka-wifi, pag inaanot, mabulos ka. Mabulos ka. Duman ka na sa tinampo pag inabot ka, duman yung gaanot. Duman mo na bulusan. Yan. Considering baga, diba? Pag naalangan kang gaanot, pwede ka kayo Yan. silipot, Iyo. magka-TV, katigba ka. Kaya magbulos ka. Magbulos ka. Saka ini, pag masaod ka, Iyan, ang darawon mo. bakal kang tabagwang, Yan. baby, Yan. yan, nilago mo dyan, no? Pag gusto mo lang, tantabagwang mo ulit, nag-uurulsit na yun yan. Nagaling mo sa auto, nag-uurulsit na yun. So, yan gabos ang napangganahan ni Ate Beth. Ate Beth, ano masasabi mo sa Suzuki, sa Smart, and sa iba pang mga sponsors? Maraming pong salamat. Yan. At Ate Beth, salamat man po kang padagos mong pag-antabay. Pagdalan, hindi po sa muyang programa, pagdangog, and sa pagkikipag-ngirit po sa Samuya. Salamat, Ate Beth. And salamat man sa imong masaram na dra. Iyo. Ayan, Sa aga, igas tagararay. Kasi ang sutang mo na namitan ka na. Ayo. Yung itong pansit, di ko pa nanamitan na. Dae pa. Yung gisado, di pa? Dae pa. Suram da yan. Sabi. Oo, ikaw pa yung pansit kanton. Ay, gwapa yan. Ikaw pa yan. Sabi da. Ang sarap pa na dyan masaram itong Itong palabok. Palabok May, da. may soap da. Di ko man. Di ko Ang sabi baga may Iyo, sugok dato, tapos natry may ko pa lang may kaya. tinapa. May tinapa. Itong tinapa to, Kimburaw. Bakon toray. Nabulo ka daw. Amuray. Abo ko na. Pero, sige sa. Pero, magagana si Ate Beth ni electric fan. Kung Pag maka-30 siyang dire-diretsong toray. dire-diretso lang na
Turay, Turay. saka buraw. Ah, Turay, Saka saka buraw. buraw. Oo. Turay, buraw, turay, Ting, buraw. ano siya, 30 sa laog ning 1 minute. 1 minute. Hindi ko Ah. yan kaya. Ay, sa electric pan. Ibang May malos electric yan. pan. Basta magkaroon lang siyang turay, Saka buraw. Turay. Turay and buraw. Yan. Uli ang pwede mo mapangganahan, Ate Beth. Yan, sige. Yan. Yan. Yan ang pwede mo mapangganahan. Yan. Yan. Yan po pwede mapangganahan ni Ate Beth. Yan. Hain ka na, Ate Beth. Ate Beth, pakitaas daw po at abi ang kamot mo. Kung nga ka pa. Pakitaas po, Ay, pakitaas. ay, ay. Uli ko sila yung ladilima. Sige na, Ate Beth, sige na. Laila dilima. Uli mo sila yung ladilima. Nalalamos. Yan ang mapangganahan mo, Ate Beth. Sige, ba, Kung ma. hali yan kay Kagawad Lito del Rosario. Yan. Huri na po ini Kagawad. Yan. Tagawag si Samoya dyan. Ayun. Napang ano pa. Ayo. Kagawad, ini po, huri na po ini yung tabi. Kaya baka kung pwede na kaming maggusi. Kagawad Lito del Rosario, salamat po sa imong dakulang tabang ini po sa satuyang mga Ano, tamang-tama tangon niyang pati mainit ang Ako. panahon. Ako. Habo na. Ay, iba kayo ng ano. Ano daw kung may ano kitang caller, ano, magpa-games kitang Ay, araw baga. yan sa, Oo. sa messenger. Hindi baga, Oo. ano lang kayo, kung talagang kaya. Kung kaya, sa laog ning 1 minute. 1 minute. Oo. Dawa siguro. Basta may sala. Iyo, bakong edited. Kung edited. Pwede na isend dyan. Turay. Aba, maalag man kitang ano, nang mabasahon. Turay, saka buraw. Ikaw daw. Orasan ta ka. Orasan daw kayo, boy. Alam lang. 1 minute. Turay Buraw. Yan. Turay Buraw. Pero mapapasala ako. Matulupas na. Pero malain ang kaluluasan. Kaya garo dai na, garo dai ko kaya. Sino ma-volunteer dyan? Baka si Kuya Joven. Kasi to yung technical na rin. Turay, buraw. Ay. Turay, buraw. Turay. Garo na ikaw ang Dai mo magkakaya nun. Tsaka mas madali tong sabihon eh. Iyo. Kung iyo na sa nato pero Kaya dapat tinutan mo ang buraw. ayo, buraw, turay. Buraw. Buraw. Baka mag-iba kita kanina. Mano mapapasala kita. Basta na kita kanina. Anyway, salamat po Giraray Ate Beth. Kang Di kinaya si challenge. Hindi, kinaya si challenge. Ah, Sarong ano yan? Kumbaga sarong electric pan yan. Mm-mm. So, ang electric pan pati yan, apo dyan, ning stand fan. Yan. Kumbaga tindog. Iyo, nakatindog yan. Na tindog na electric fan. Ang problema, tama yung sit fan. Ano to yan? Ano? Gapos na naka-stand. Ano stand? Ay, hindi ko naman Ibaga ano? Pili yung bagang doko fan. Ay, duko. Ikaw bang nakaduko lang? Iyo, kaaro lang. Kumbaga nang Ay, duko nag-ikot-ikot na stroke ka. Ayan. Sabi ni Kat Vargas Junio, shoutout Kuya Boy ni Casio family. De Casio. From Uwas Albay. Sa LA. Yan. Sabi ni Alfon Jan Pato, Agta, Bikene men. Ay, odoy. Ang Sa susunod, sa ano yan? Sa masunod na episode mi po, magbalit. Ay, ko kita nung question. Ayo. Susunod na episode po. Saka mapag-games kita ka to. Mapag-games kita ka to. Ma-upload kita ning viewers. Oo. Para mag-recite Magbali. ka to. Oo. Mag-recite ka to. For one stand fan. Yan, stand pa niyan. Yan. Okay? Pa-shoutout man sa Aramigos Band, More Gig. Wow. Baka naman boy, agta nag-uli ako para sa imo. Ah! Yeah! Ali Chili Hearts, Laura. Maririmata talaga niya ang hearts. Uhoy! I-preserve mo tabi ang sa imong flower.
Taguguno, baka maging gumamila. And sabi ni Precious, miss you boy Agta. Yeah! Maundas na talaga. Ano na, ang mga taste nindo da data. Gusto ninda sa maitom na kandila. Ay, inda ko. Si Ate Beth, anong gusto mong kandilang color, Ate Beth? Pink. Yeah! Malalata! Malalatang Ayun. kandila. Rogado. Amo mo katong ko yan. Ito bagang itong puti. Hindi ko ka manggan bubunyagan. Ano? Pila sulaso pa digdi. Pa-shoutout man sa family Azul, Kuya Boy Agta, sabi ni Ben. Uy, si Benji sa Labao. Yan. Yan, yan. Ano na ni, may edad na ni, pero Benji pa. Yan. Ang pangaran baga, hanggang magurang man yan. Yung tawag pinilo sa labaw. Ay, si Chris Aguila. Pa-shoutout po. Shoutout sa iyo mo, Chris. Maray na pag-abanggi. Yan. Ngunyan lang baga. Okay. Kay Ate Charito Lopez nagdadalan, Marina Banggi. Maricel Botor, Uguban Resare. Good evening po, Marina Pagabanggi. Kay Tito Lisa nagdadalan. Kay Ate Pingay dyan sa Lebanon, nagdadalan. Good evening po sa Gabos. Pa-shoutout pa dyan, Tito Ray. Okay. So, yan po Salamat kang pag-antabay po nindo. Salamat, Kay salamat. Ate Beth. Salamat Ate Beth sa ding sawang anduyog. Ay, salamat. Karoon baga malalata. Grabe ka. Joke ka na. Depi ka para iling niya kaya kung binabasa kung paano daanin kang LTE Gagamiton. packet wifi, maada kaya siyang bulsa. Gusto mo, bikulon ka na naman eh. Sige na. Bikulan mo na Oh, kaya Ray. dapat sa bulsa ang wifi. Yan, may ano man digdi. Sabi ni Ryan Gonzalez, pa-shout out Kuya Pogi Ray. Yan eh. Di nag-aarambog yan. Ayan. Tapos, sabi ni Mikay, hi sa Dawang Pogi. Ali, pa napadaran eh. Pig pansin mong gararay ko. Yeah. Talaga! When Mikay. when will you be coming home? Taano? Ayan, naghapot lang. sabi kaning Saro Igdio, uuwi din ako para sa iyo. Pa-autograph. Nya! Drama niyo. Baka mo mga taste. Maray na banggit Charito Lopez. Good evening, Maricel Botor, Resari, and magayon ang paka-translate. Maestra kaya Maestro yan eh. kaya Kumbaga na-appreciate niya. Tama talaga. Totoo, tama sa translate. Thank you, madam. Yan. Ayan. Good evening po sa Gabos. Pa-shoutout man dito, Ray. Sabi ni Valerie Salvador Espanyol. Ayan. Sige. Okay. Yun. So, Giraray po, salamat po. Shoutout man sa mga taga San Vicente Sipokot, especially sa family De Los Santos, saka family Burse. Hello po sa Indo Gabos dyan. Sabi ni Jocelyn Salvador Paino. Thank you so much po sa mga taga San Thank you Vicente. so much. Okay? Yan. So, Giraray po, salamat po kan sa inyong pag-antabay, mga tugang sa samuyang programa. Sa masunod pong mga programa abangan po nindo. Nya duman mapanoonan na mga kita dito Yeah. Ray. Ding mga papremyo araw kang napangganahan ni Ate Ni Beth. Ate Beth yan. Salamat kay Ate Beth Palan sa drop by, sa pagbisita sa studio. Thank you so much po. Ayan, so paaram na po kami. Hindi po sa tuyang programang Dos Bosabos. Ako po naman si Boy Agta. Ako po Salamat si Tito Ray. Mag-arlingan grare kita sa Huwebes. Bye-bye!